Yo, check! Tournament battle para ni Cabra 2 quarterfinals. Tagaan ito masibang pakpak 0MB versus Nox. Salamat One Avenue sa atong venue karon. Sponsors GD Printing, BKB Chop House, Test Lechon, Burus Media PH, Classic City Inc. and Lifestyle Rapolo, of course. Salamat. Di na ko dugayon sa akong tuo. Mercodas represent MBK paglangas para Nox. Isugda na og bakbak para bangag sa muali, pero rak-rak ang madunggan murag gubat sa Marawi. Pagkamalas ko maabtan sa ako ang pag-atake, kay pabutuhan akong agtang bisag igo ra ni Agi. Yo Nox day, shout out Grounded Clothing, MBK 13 Sprout. Sa akong asawa, huwag sa akong maabot na bata, huwag sa 0MB, pangunta. Yo, check sa akong wala, gikan pagbuhol. Repinlor, Sagisi, Flip Top, Rapolo, Sprout, paglangas 0MB. Lahi na mo gama ang giingnan ninyong mga bapangagabuwa, mga tira kay pataka, sige hapa, mga pangas akong gama, kapang jawa-jawa, ang tama nila lama, ang aging nila ma, way lami. Shoutout sa RBL, Stilo. Salamat. Yo, check, wala ko hintos. Nagsabot na sila, gipili na mauna 0MB. Tournament battle ni. Minaw tatanan, respect DMCs. Di na ko tugayon. Round 1. Tournament battle, quarterfinals. Round 1, 0MB. Pwede lang daw lang. Padol. Okay na. Yeah. Usahan ako sugdan. Ako sa tagaan ug panagigalang agakos. Good luck. Anong quarter? Higala ang nakaabot. Pero kaila mo na ako. Bisag suod pa na o dili, kada tira di mo paltos. Sa kada letra nga mo handos, kinabuhi ang mahagtos. Inyong santos, sa kung pagsugod di mag-antos. Sa kung intro atong sugdan, kung unsaon kapag tapos. Round 3 game! Yes! Kay di ba ganap na ganap, kay kasi mong pagkatao. Kay nangaraan lagi daw. Kakuyaw. Aw, karon mabulgar ang tinuod. Nangaraan bagyod or sa mga karaan gusto ra nga mugukod. Nangaraan ka dire? Wa ko mahadlok. Si mong kahambog ra ka maumod. Mga MC magparespetar. Gusto sa respeto kay malunod. Mga way na buhat. Ang ayarang ipanghambog nangaraan sa bagong liga nga gitukod. Kay kung tinuod kang nangaraan, di na naangay pangalandakan kasabot ka, karon nakaatbang kag tinuod nga karaan. Tanawon tanang imong pagkakaraan kung makalatos ba. Ako, hilom ra gani ko nga halos tanang liga sa Cebu giapilan o halos tanan gitabok na. Ikaw, bakit ka nangaraan sa liga nga patubok pa? Kaya usay tanaw nimo sa imong kagalingon. Kuyaw na. Hoy dong, kuwang pa, imong muhungaw na sa atensyon, uhaw ka imong abilidad, hilaw pa, gusto kang dali kag mahinog. Aw karon mapuwak ka, di mga gusto mo labaw, pero pagkaamaw may nilabi, mga mabaw pagkauwaw, mga tira kay sami, na unay sa gibit-bit niya nga dagom, maong bati pagkatahi sa tanan akong gitumba, bay wala ka malahi. Di mga rapper nga paila,
nga sabay ra sa uso para makabuhat lang og round sa pas battle sa kontra mamuso. Da shit. Saman pustanay. Pustanay. Saman pustanay. Gi para maila kung nakaidamay nga line sa akong pas battle spill din na ka. Saman kaya? Kaya, di kaya no? Kaya. Mauna! Mong ayaw pagdahom nga sa imong estilo kung magulat. Mga lines sa pas battles ra ang kaya ni mong amungon arong inong na'y mabuhat. Dahil ni gumag-spit sa iyang lines, nga lines sa iyang kontra, nga lines na niya karon. Muana na sila ay. Wow! Nox, kasulid ba? Maunay siyagit sa iyang mga supporter nga beginner. Pero props ni mo bay kay kung wa na ni mo gibuhat ni masalbay mo pagka-battler. Pero wait, proud ka hanagaon? Pagkawak, pilingon, ugawan, pagkatao, gi-spit na gani, imo pang gitulon! Weh! Yung mga oras niya bang ninyo na ako? Way bow? Pero sige, para makapalag sa idea kay latagan, mga angles nga pwede nimong magamit karon nga battle ako akang tagaan game. Una, akong pagka-dancer, mga lines akong pas battles, pagka-flip top MC, mga battles na kung apildi, taga Bohol, taga Lior, Kalamay, Chocolate Hills, pagka-tattoo artist, manyakis, pagdayo-dayo sa Cebu, sa Lapu-Lapu, akong tingog nga kusog, akong pangan nga 0 MB. O kana, gidiga na si mong atubangan, timan inang tanan kay kuwa na nakuha kay dag-anan. Round 1 pa lang, inyong idol nagluha. Gusto nga makascore pero na-black, napusa, gusto kag makadaog. Sige, padunggami sa imong mga lines nga way ngadto bisag usa. Ha? Padunggami, ha? Karon ko pa sikati kung unsa ka kakuyaw. Karon na-predict ka. I-spit na lang na imong lines, bahala og uwaw. 1 down. Hoy, taas ikaw ground, buang. Grabe. Yan na. Muba, sige na daw kuno siya battle sa Cebu. Hoy, wa ko'y problema, anak, Brad. O, di ko makabattle sa Cebu, kay wa man ko'y kamatch. Mula round 1 game. Siya, di ay si 0 MB. Ang rapper nga nakasulod sa quarter, tungod ang kabattle, bobo. Hasig tono, kay kumusyagit todo. Fucking homo na feeling gahig ulo, pero di ka magsilbi na ko, boy. Bisag sa Bohol, usa pa kas pinakagahig ulo. Kay kahibaw ba kang anong ikaw ang ipili ni Busrat na ihatag na ko sa kwarter? Kay ginahan man ko daw siya na kaning 0, kay mo balik sa ulo mo ng 0 uli. Kay basigwa ka ma-inform na kaning daot ni mong kabatel. Subok na ni bisag unsa pa nga duelo. Nagtubo nga desidido. Nagdako sa kalisod mong di mahadlok sag ma-0. Kay real talk, wala naman ako'y plano nga mo battle. Tungod sa kong mga problema nagi at tubang. Problema sa kaugalingon ug sa umaabot na ko na bata kay masangay ko na nga barugan. Pero nito nga gihapon ko ani nga battle. Bisag akong pangandam kay kuwang para ipamatuod sa tanan nga ang problema nako og ka battle. Pwede ra nako dungan ug human. Kay wak pa kay ka 0. Kung hisgutan lang kay pasabog sa ako behind ka. Kay di lang ni basta nooks ang kaatbang nimo 0. Nuclear na. Kay wa kay kwenta na kabatil. May pagmuuli na lang kas inyo. Kay timan ikal, mas mo delikado pa ang nuclear kung maabta na sa 0. Kaya sa may pagtuo ni mo ha. Dali ra ko ni mong tamakan na bigi ka ang mas na inaabtan ani nga larangan. Buang Ibar magini back out makakita sa kong pangalan pero ayaw. Pero ayaw. Ni champion na daw ni dito sa Bohol. Nya unsay feeling? Unsay feeling nga ma-champion ba yung liga pero walay premyo nga nadawat. Grabe ba ka nice? Aw sa bagay, sa pangalan pa lang nimo nga 0, di gyud nimo deserving magka-prize. Nya sa battle nila ni Pen, ana siyay. Dili undangan sa pagdukduk. Sige dukduk. Hantod ang agi sa Pen pinugos na. Wow, halatado nga pangalan sa Pen, gusto niyang buling-bulingan. Pero pagkahuman sa battle, ang pangalan aning brother, mao'y gikuris-kurisan. Mao'y gikuris-kurisan mo. Maunang last, usok danay lang og kainit MB, mga lanay ra mo dire. Ug kung sungayan mos Boholdo, maputol ra na dire. O ay nagipariha sa inyo ha. Kay lahi ra mi dire, kung sandugo ay pas inyo ha, pinugutay ni dire. Taan ko ba lagi? Bantay mo no, 0. Ate. Sige ra bang maog lain sing piste. Round 1 pa na, napay 2 og 3. Ha?
Timane, nya mao ni ang taga MBK. Ha? Gidigay ang problema, buang rap battle ni dini MMK. Iste ka buang nga kasi labot si mong bata diha. Ikaw ba yung gawin na ba yan? Imong ikaw may gadamay buang bulukas ang gago. Kabantay mo. Kabantay mo. Katong nok sa una o karon. Moro gyapon di ba? Way kayang ipakita nga bag-o. Susdong hastang hasula. Nya sige pa karon. Wa oroy ka maluya. Anang imong lakaw nga way nakuha. Sismosang inahan para lang makatabik. Magamagamat na lang storya, di ba? Nya mo hasta pa nangagahi. Kuyaw, pandayo na og galawan. Ulol, talawan, ni dayo ka sa mong isla nga nagdaag mga kauban. Sige daw be, kung tinuot ng kuyaw, panda makalahutay o pandayo, suway tabok sa laing isla, duwa kada buwan niya imuwat ang gasto. O basig mo ingon nga, naamang kay kwarta ako wala. Ulol, parehas ratanoks nga sa kwarta nagpangita, pero wa naghihimong rason para sa kilin magduka. Dikuptan og maayo hantod inyong mga pangandoy ako ang nakakuha. Mong ayaw asta sa kong atubangan nga gusto kang magpahangad. Di man dali kang nahungitan sa oportunidad kay duol ka sa luwag. Mong ayaw pataka og dasdas. Dong kalmara. Sige ibutang na tog maayo na ka. Pero sa liga nga amo-amo ra. Di ba? Itinod. Kaya kung manuwa ni sila dire, mga piling kuyaw, gahi, OG, mga totyo o galawan. Nigtabok ra ba sa laing liga, igorabag yun pang dukungan. Hadlok makit anang apan ning mga pisting kanahan. Hadlok nga matabunan. Kay kaalam gilimitahan mo ang kahibaw kong maalarma mong tanan kung naay gahi nga dayuhan. Kay ani nga battle, ako ang tagilid. Kay halos kaila ni mo tanan. Bisag wa kay nindot nga isulti, mangingkoy ra ka diha, iladayo ka pakpakan, di ba? Kay kung suwat ang basihan na kuwa ay dag-anan, maong sabuton ang kaila. Ayaw react sa iya ha. Kus gag-react sa ako mga pisting tikasan kay wa na may ikalaban ang sa kauban palaban. Mga wa nga MC, mga piling kuyaw kay na mga fans sa Gedli. Ako, bisag asa mo tongtong everybody wants to hit me. Pero sa kung tumong may nakapugong mo o na'y tinuod na deadly. Kaya kung mag-steady, raka sa estilo ni mong naandan, men, to catch your dream is impossible. Ayaw tapo silang gisakyan. Usara akong matambag, be unpredictable. Sa managets na ba ang tumong, o sa akong gustong ipakita. Nga kamutong, giingnan nila mga bag-o, pero puros daan gipakita. Mong ayaw asta nga gahi, kung maapi kiniglabas, magpiniling sweeto niya, ma-50-50 niglangas, sa tinuod nga maayo. Gusto kang mong apas sa kung level, makalapas. Gusto kang makagawas? Nox, think outside the box. Kaya gusto nga magpabilib, pero ipakita ordinaryo. Lain-lain na ang nakontra, pero balik-balik na ang senaryo. Mauna ni Ron ang resulta. Inyong idol baldado. Kaya gusto nga makalabaw, pero kung saon paglabaw, nga mismong ikaw wakahibaw. Nga imong kaugalingon ra ang kandado. Kay maayo mang kabay. Basta kaatbang di ka mao. Maong pasensya na lang kay imong kaatbang ka mao. Bunog. Grabe kusog kay mo syagit. Ang hambog kay piling high blood. Dili ka bagsi ka na imong estilo. Oy, mura kang tambok na high blood. Buka, tawan na. Kisay, untra rin niya rin. Say, problema ni mo ka na sige magsyagit. Nakuha kag-utang sa inyo, no? Mong ari ka na masin. Yorang to game. Atay sa buka, eh. Agay. Yo Mercudas represent versus Boholanong feeling sick. Usa ka MC nga way laing nahibaw-an kundi mangilad sa katawhan o mao na iyahang biggest trick. Kay ni chat ni sa GC. Nakisyo di daw siya katunga kay na dead sa iyang lolo. Style nimo pang bobo kay baw kung di to tinuod ko ganahan lang jud ka nga di kumusuwat og todo. Pero kung tinuod man gani to 0 MB, bye. Condolence. Wala na isagol atik. Pero nalang ko'y pangutana do gamay nga nung naaman kabay nabuhi siyag balik. Pero change topic. Ari na punta siyang pangalan niya 0 MB.
Wow! Grabe kaya sa og name. Pangalan sa data gi-claim pero halatado nga lame maunang data the same. Kay kung always zero lang ni ang MB yung saon pagdagan sa game. Saon pagdagan sa game, fuck. Yung saon pagdagan sa game. Oh, unsa pa may gipaabot aning piste? Malamang mo loading yun ang game kay zero naman ang MB. Kay di ikaw akong gustong makabattle. Pero ikaw ilang gilatag sa karon. Gihatag ka aron, itagak og dayon no sa lure nang andoy ko nga makakuha og big fish pero this bitch ra ang ipaak sa paon. Nyarong gitanlaw mga pasi mo nga battle. Grabe may kay kamuray bay. Maglisod ko og saway kay ana siya diskaray. Wala na'y daghan pang kasikas. Pintas, kwerdas, bidyas, itchas, mga bitas, mga tudas. Woo! Grabe ang rhyming, di maapas. Rap battle, madato niyang giduwaan bay. Nga nung mura magagnamrinda og alahas. Nya di pa na mao. Gipunan pa gyud na sa animal, ana siya. Nga nung gitare maningkal, aning sugal. Kinabuhi ang itapal sa batal, butakal, bugal-bugal, buang. Naunsa naman taon kang hayop ka. Napakay pinaana ni Scarface na ikaw ang hayina nga mula pa sa leon niya taod-taod mo ang kunradi ay kang baboy ka. Huy, bayot ka. Nyay nga ng mga raymahan, champion sa buhol. Yawa. Dali raman day kayo ning itumba. Pinaagi sa akong punch, line na malaland, may niya ang impact, labaw pas nuclear na bomba. Kay unsa man ni boss, nganong nagpasud naman sad kag virus sa kultura, kahibaw naman kang fully vaccinated na kudaan, di na kumahadlok magigatubang aning naigibit-bit na corona. Naigibit-bit na corona mao na last. Sa di pa mauma nga round 2. Paibawon lang tigadaan migo nga sa kaninga match up wala kumadihado. Ug paibawon lang pud tigadaan zero nga naa ka sa lapu-lapu dili welcome safe diri ang mga parihas nimo madayo. Time manyak. Kamay na sa lines. Ala. Ning anahan. Oy kana imong round 2 ako man na tanan. Ning buang oy. Mao na diha. High blood kuno atambok ingon ng adik. Ikaw niwa nga anime. Oo, siguro lagi ka palagkan ha. Pangutana. Nox, kaya ba? Padayon oy, buang ka! Di na mangundang kay nagsugod pa lang ta. Round 1 game! Mao ni klase sa mga tawhana. Nga murag mo patay. Manumbag kung sa daan inyong makitaan. Pero nig-uli sa balay, masuko kung sa sudan di mabinlan. Kay mga rapper daw lagi. Mga rapper nga wannabe. Mga piling dako na og kaalam. Kada spit daw nila kay halang. Das magan basta muharang. Tulid ilang lakaw bisag baliko panangadalan. Sheesh! Di ba nga na umugama? Kay sagol ka bugok sinuwatan. Di ba dugay na ninimong gibuhat? Nganuwa pa man mo resulta ang tanan. Ha? Kay puros tabi ra ang gama, dapat gama ang mo tabi, di kay tabi ang ulama. Kay kung pamati ni mong alarming ka, aw, katilaw ni rug tagam holdong basig na praning rata wag ana false alarm. Kay gusto nga kahadlukan, pero sa mga may di makasabay. Nox, nausab na ang panahon, di na magsilbi ng imong pambatang sungugay. Ana pa lang kay baw na kang layo taog agwat sa resulta na makita. Kung ikaw ni duwa ka para sa premyo, ako ni duwa ko kay gilaay ko sa amuka. Nay, kiniragyat bang? Gito be? Unsay makuha na ko nimo? Timan ako tong dayo. Nag-champion sa tulong ka liga. Duha sa Bohol, usa sa Cebu. Semi-finalist aning nga tournament last year. Flip top MC. Maunggong mapildi ko nimo, kana silang tanan imong mapatando. Ikaw, kung mapildi ka na ako, wa ka. Di madungagan akong garbo. Pero gisuwatan, wa gibalibaran para lang makabalik og mga higala makahimamat. Bisag na ako wa kay nindot nga gihatag pero ako ang gidawat maong dapat makang magpasalamat. Kay real talk, nimo wa ko'y pake, di ikaw akong giare. Hawa di Nox kay mag-rematch sa me. Oh, wa ka kabantay. Dibugaw na kasi mong bestie! Tanawa inyong champion! Excited na mapildi! Oh, naghuna-huna! Gusto nang muribat!
Ingana mo gama, di lang basta tirang pataka. Igo kas bunbunan, sige ingnak og banga, pero kahibaw kong kamong tanan o sakos inyong gikahadlukan. Kay mong ayaw pag piniling gahi, kung ang kagahi, dali ra nga mahilis. Memories, bring back memories. Murag last year nga tournament, di nakakaabot pa sa semis. O, basig mo ribat nga. Memories, bring back memories. Murag last year nga tournament, semis ra kataman, di isag ka mag-champion. Mo ba? Ulol! Sa kong mga sayop ko nakamatngon. Kung sa una inyo kong gidaog-daog, pwes karon di tamo padagon. Kay round 1 pa lang, sa kong intro, wa na'y kinabuhi, sus kaluoy ni Mudo. Wa kakabantay sa akong paggakos, gidunggam na ikasluyo! Kay nakiksabot nga way damayay! Imong gusto akong gituman bay, pero nabuthang gihapon ka! Bang! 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 Muna gitawag nga friendly fire, bawi kaya pa na. Yung nagpalabanog laing MC! Yung nagpalabanog laing MC! Pues karon matusta mo sa kung buga. Ay to siya pabalika siyang pwesto MB, pabalika to dinhi kay patabang unta mong duha. Ataya, nagpalabas siya kauban. Grabe ang angle sus porbida. Kung si Aji magdadarag iro sa battle, kaning buang nagdadana og gorilya. Asa man to? Gubaing na siya tay. Yan na pagay siya bagong clothing na gipagawas. Ang pangalan, Battle Rap. Wow. So negosyante ka nga bata. Design sa iyang clothing na ay multi. Rhyme scheme, wordplay, pero bisag usa wala ka na. Yung round 3 game. Aray na punta sa battle ninyo ni Pinpluma. Oh. Kinala kay linya dito brada na wa kayo tanan. Ana siya. Lahi na ni nga manok imong nataparan. Banggiitan, makalisang, makapiang, din mo ni makit-ans na taran. Mo lang patay ning Aquino ninyo ron. Tawag kong si Rolando Galman. Ha? Rolando Galman? Manok? Asa ang koneksyon nato? Oy, makalagot. I-remind lang tika zero ha. Si Rolando Galman, tawo to. Dili ito manok. Buang. Damao na ang resulta. Panay kung para manggod sa linya na kesyo, ako sikuan, tawag akong sikuan. Bugo! Kung nga naman lang gani imong ipakita dire MB, pues karon pa lang pagbitay na. Kay kung puro ra kapanghuam sa kusog sa ubang tawo, so klaro na kaayo nga hinay ka. Ya di ba ni anak ka? Nga inganaon pag suwat pen, direkta og overheat. Tabunan lang agi ani inyong pen. Tawag ako og white ink. Damn! Naunsa naman taon ka huy tala? Nganong sige man ka og pangumpara. Pues kung tanaw nimo sa imong kagalingon do kay white ink, now I think oras na sad para papason ta ka. Oras na sad para papason. Ala, oras na sad para papason ta ka. Oh, nagpaabot ang giatay. Kasi pagtuon mo matsoko diri malas, huy buang, di na gyud ko maka-speed kay imong pangan ako lamang gipapas at tay freestyle animal. Karon papason ta kaya. Di ba kusog man kamo gamit? Balik. Na di ba kusog man kamo gamit og multi-syllabic rhymes? Pero ang mga words nimo na gamit puros ra binalik. So unsay tawag na zero? Sulti sigbalik style. Tas naka-battle na daw siya sa flip top. Kaya pala. Pero wag kang masyadong masaya. Kasi ikaw yung taga-Bohol na dumayo pa ng lapu-lapo. Akala may mapapala. Mga nalas, sa di pa maumana ng round 3, usaray ako masulti ni mo MB. Oras na para mag-goodbye. Kaya ako gisayangan nga oras sa paghurot sa MB. Full yun nga gi-MT. Literal nga 0 out of 10. Kiss. Yo, check tournament battle. 0MB versus Nox. Tagaan sa ito. Masibang magpagpi. Tarwal, surat eh. Judges.
Yo, Errol Day, tournament battle to. 0MB, gigil kayo. Nya Nox, kay na si clowning freestyle. So per round, naguna si 0MB. Effective to yung kuhan nga katong psycho niya, katong pag-predict sa angle ba. Then Nox, katong dagan kog mga bag-o na dunggan, katong balik sa uno, nuclear, o katong sanduguay, kusog ito. Gamay ra kay nga labaw ang gihatag ni Nox round 1 10 o 10-9. Nya round 2 na ribat ni 0MB, kuha po ganyan yung ribat nya pag kuha ni Nox na ribatan po, so murag nga sa pawan niya si 0 ba. Pero kusog kay ang round ni 0 dito para nako lang. So, pero katupong fake choke ni Nox ni tatak po to na, so ako rang gitay ang round 2. Nya round 3 kita naman yawa kay Nox ato round 3 katong ribat pala niya freestyle puntos kito nako nya 0 kay murag nabalik na yang angle ba katong self reverse niya and katong ni Sodzil siya katong gorilla siya. So ako gatag ni Nox po ang round 3, so 1 Nox, 2 tie, 3 Nox pero yawa Sylvia de Iskanders at tailisig kita dua pero kan sa round 1 punchline count performance o sa sit up and down klaro na MB sige MB pasud niya do puntos gyapon na 1 maps ni mga ribat ni Nox sa round 2 murag sa ribat ra gid para ako sa kanang freestyle nako iya puntos para ako gihatag na ako round 2 ni Nox lisod ya round 3 man na mas nanindot na ako sa sit up repeat kas pero MB Nox. Yo, B-Wayne balik, base key 2.0 repen ano po. Ako lang gibase sila per round totally good. So round 1, 0MB para nako kanang effective do yung mind conditioning nga style nya nag-atang na lang ko sa unsay tubag ni Nox ato kanya unsaon niya pag sagang atong gilabay ni mind conditioning ni 0MB ko. Kaya iyamang na kuan gyud iyang napawang tanan sa round 1, sorry ko round 1. Sa round 2 po nakaribat si taman si Nox pero gibutar na ko dito si 0MB mas daghan siya punchline para nako sa round 2. Round 3 deciding round, ari ko ni Nox rebattles katong jokes para full package siya. So kung wala ko lang masulti atong round 3 ni Nox, so 2-1. Yo KJ, round 1 Nox versus 0MB. Feel ako round 1 cheat code to 0MB pero overall makain ko nga dikit kay ilang battle round 1. Although na mas nakuha reaction si Nox kay tungod na una si 0MB kuan siya kanang mind conditioning manggod, so meaning kanang ang magipang storya ni 0MB wala pa na-get sa mga tao, but right after nga ni banat na si Nox murag adto na na-apply ang iyang mga kuan, so para siya pang-antay lang siya sa kuan sa banat siyang kontra. So round 1 even if mas nakakuha siya reaction, mas gyatad na si 0MB kay mas nakakuha siya, which is applicable na siya all throughout the battle. Mas gihatag na ang round 1 sa kang 0MB. Round 2 gitay na ko siya, hindi ang rebattles nila kusog ng rounds nila pareho ana-ana. Also if magkontra ni 0MB feel lang gid nako is either duha ra gipadulungan na nagit, either mo tay mo siyang stage presence or mo labaw mo ana. This time is nindot ang ipakita gid ni Nox as in sa bantay ko lang duha, but kuan lang siya naka-ahead lang gid si 0MB lang gid karon nya, so plus points na to ang stage presence ni 0MB nya kumpara sa Nox. So mo to round 2 is tie. Round 3 gihatag na ko ni 0MB kay na-predict na niya sa round 1 niya ibanat ni Nox, although gets nindot kay ito yung banat na siya rebuttal ato nga gihatag na 1 point. So ang rebuttal ni Nox or ang iyang banat nga na-predict ni 0MB magdepende na siya og unsa ka unique para lang sa ako ano siyang personal preference. So magdepende siya kung unsa ka unique, like if ever sa ubang tao bisan og na-predict nila kuan mo react sila okay ra, but if I'm not sure if unsa ka MC, but kanang kuan siya if ever na-predict sa usa ka tao pwede gyapon ma-counter nimo as long as unique kay imong banat.
So naay ubang mga unique ato niya nga banat nga na counter niya ang prediction ni 0MB, gitagaan og puntos. Naay uban nga feel na nako nga okay lang, so medyo wala lang. Wala na siya points. So round 3 slight edge 0MB lang. So 1 0MB, 2 Nook tie, round 3 0MB. Okay. Yo, carding. Taas kayo sa pananggan. Stokya. Boleh. Nox versus 0MB. Tais dua lagi orang Sika. Round 1 butuh no Pikas Nox. Round 2 bagsi si 0MB. Sa round 3 bagsik pa si 0MB pero nabausan man sa atong ribat so si El Shaddai lima ka gorilla siya bagsik Nox round 1 round 2 Nox. Oh yeah. Yo, check! Quarterfinals. Nox versus 0MB. Puro bagsik pa, daog tato tanan. Judges decision 4-1 Nox. Shoutout Stilo. Yo, salamat Sprout, shoutout MBK13, Sadista, sa Bulong, Smag, Magdaan Pawn Shop, Ralph, Attack, sa Kupares. Sa kasala na nila tanda ni, basta salamat.